Saman. Iuli ni mo dili. Nawala naman to day. Kasi nawala oy. Naman to day. Kasi nawala oy. Pagdali day kay basi makatigbas ko ron day. Maoni nga kudkuran day ha. Stress ako Si katatawa diha day. Tingin ko day. Balak. Suko ng bumita. Oy, day, Len. Asa man ka pag alis daw say sulod day. Si sulod, nga. Wala man ni pultahan si sulod oy. Sa may mong giari nga kuan man mura magkanang kuan mangayo kag adobo. Adobo. Ama may adobo sa balay day. Ay wala jud lang tuyo diri day. Ha kay bawo na ko maha. Maha. Sus daghan ni maha sa balay day oy. Ay basig na wala kay Biko, daw kay Biko pa day. Biko puti daghan ang biko sa mua day la. Tutoy ni mo day. Basto, sorry mong tutoy day. Bastos masaka day oy. Stress na. Kani ang biko day na may biko sa balay day nagbuhat kami gapon. Siguro humba. Humba nga na may militson sa mua gani. Siguro lamaw. Ay lamaw ang aga tong litson nga mong gipang palit gapon day amo mo pagipakaon sa mga iro mo nang no need dumi sa lamaw. Gadadali ka na mo pinuti lagi day. Sama ka mangumpay ka? Gadada ko ning sundang day dili mo ko mangumpay day kanang nalang koy tuyo jud nimo day uy. Kasi ko ba ko na maningil kas kung utang nga wala nang koy utang nimo day. Ato namang ngayon to gibayaran ako day. Dili man sa utang akong isgutan day kay ngano day. Sabag ko sa kung tuyo nimo day. Ay siguro day no magkuang ka day mangumpay siguro ka day no. Dili ko mangumpay day, dili ko mangumpay, dili pud mangayog puto usa diha bingkaw budbud. Ang ako day kani ang katong kaguran ba, kaguran iuli na itong kaguran oy. Kasi kaguran oy nga. Wala ko manghon mo itong naging adlog gahapon day. Ay, ang kaguran ba, katubang kuan ba. Wala lagi ko manghuam ni kudkuran day. Nalimot na nga day, katubang kuan ba, katong naging tuig pa nimo gihulman tapos wala pa nimo giuli, hantod karon mapagid nimo giuli. Saman. Iuli ni mo dili. Nawala naman to day. Kasi nawala oy. Kasi naman to day. Kasi nawala oy. Nawala naman day. Kasi nawala day. Ay ang kudkuran. Ang kudkuran kasi nawala nga ako igabaw si mo may nag-ingon ako day nga naa pa man diri day. Wala mo. Kasi nawala. Wala lagi ang kudkuran ni mo day. Ako igagaw may nag-ingon day nga naa pa diri kudkuran day. Siya mo nag-ingon ako nga. Wala high blood lagi ka day. Wala lagi na ako day. Ano di mo ko ma-high blood day kay dugay na kay tong wala nimo giuli kudkuran day. Sama ni day. Uli to nimo dili. Ha? Stress sa tutoy ni mo day. Akong kaguran day. Mao ko gikinahanglan ako magkinahanglan ng mga budbud nimo diha. Akong kudkuran day, kudkuran day kay gahapon wa mi nakabiko gahapon day. Wa mi ginidnit. Ay sige ka init si mong ulo ay sa bali ko di ka. Pagdali day kay basi makatigbas ko ron day. Maoni nga kudkuran day ha. Kuwaday pagdali day. Pagdali day. Oh kana day oh. Di man na mao day. Kunya unsay magingon nimo nga wala? O naro man lagi day ni day. Magpatigbas pa jud gani kung sundang nga day. Sunod day ubang hulam ka day. Iuli in taon day pa. Iuli ba pag-practice og kamaw mo uli ba? Ha? Pag-practice in taon og uli nga sa mga butang nga. Pakaulawan sa tanim mo sa tong silingan day. Dako gikay tingog day. Dah. Wala man lagi pakawawan day pag video ba? Ha? Bisa pag mag-video ka day, wa tagay pakawawan day. Nya nga po day. Kung say mong hulman day, iuli day ha. Kay bati na kayo namang hulam ka tapos imong kuan temporary dayon. Hulman dala dayon day. Kasi ay amo nga kuwam ni day. Adto na ko day oy. Sige tatawa ka. Stress ako. Sige tatawa di day. Stress ako tutoy mo day. Bahala ka day. Bahala ka. Grabe sad ka. Sa dugay na king gihulman amuanan na. Shout out ko ni sa among kapitan ni Cap Irene Alicaba Heraldi das kanumampaw ni Bangkay Alas ni Brad Mervin Makaday ni Mark Anthony Makaday ug ni sa akong uyab no niya sa bigas ni Jindy Makaday ni G. Billaren, Christopher Hinolos, Narsing Silgas Cantutay ni Gabriel Inario, ni Jid Baton, ni Gini de Los Santos ug ni Junmar Libria ug ni Tomas Anjaki Silgas ug ni Mayok Canillo. Especially sa Team Sprackle no, daghang salamat sa yung mga suporta no, daghang salamat. God bless, I love you mama. Ug ni Bay Pito ako sa nang i-shout out dyan no niya no? Si alias no Bay Pito no, adong Pito dai no, I love you mama.